Hoy! Unggok! Naunsa man kang tulog-tulog naman ka diha? Ano na diha? Naunsa man kang magtulog-tulog mo ka diha? Otay pamahaw, wala tayo bugas. Naunsa man ka diha? Kuya ni oy. Kapoy. Kapoy lang hapon. Pero may itong agong karote pa ipamahaw. Bako diha! Tindog diha, pangitang bugas ito. Naunsa man kang Naunsa kang gutay mo ng huna. Lagaw na! Kami ito bukas sa toy. Wala din pamahon na to. Wala yan mo! Unsa ba itong ipamahaw ron? Na, Lagaw na! ito bukas sa to. Pangulam ko pare. Unya na po, magdugay na po ka. Kaya itong pamahaw ka ron. Maglangan-langan na po ka dito. Kuya, panguha. Ito toy, pag bukas pamahon pa rin ito toy be. Bawal bukas na ko. Asan? Ako ba'y hulman mo noon nga wa magani ang bugas, nilungag mo magani kung saging. Patay. Ako ba'y noon hulaman nimo. Kore palma po dito. Napali na may noon eh. Dito, langitan lang uglain oy. Kung ba naman ang gipaingon, wala man gihapon ka lang nga bugas. Asa man di ay nang bugas yung giingon na ako may bugas nga wala man di ay mo itlog naman di ay dala. Kamatay man gining tawhana. A few moments later. Asa ka bugas karon? Unsa may tuwagon karon? Wala kay dalang bugas. Lagi ko kahula kung bugas ka pre totoy. Yang sa ulo mo na. Wala kay tumahaw. Dali ka na. Kasulod ta mag-istorya. Dali na sumba na na. Kasulod ta. Dito mag-istorya sila. Kasulod ka ba? Resulta yun. Unsa tayo mong giingon nga masulba ng problema og kuan? Wala tay pamahaw. Sumban lagi na kay atong buhaton karon. Nagkabayo-kabayo ta. Sa kabayo-kabayo. Kuan ba ka nang Madala ba kung kabayo-kabayo nang wala tay pamahaw? Gutom na kayo? mawala ra lagi na kay Mawala. liguman na to. Matulog din ta, di ba? Manglimtan ng kagutom. Dili gina pwede. Dili na pwede sa kuha. Lagi Unsa man uning? One hour later. Unggo. Bako na diha kay wa pa tay ting paniog to na, wala pa tay paniog to. Usa gutom na kaayo hapit na alas 12 na unsa naman ni oy? Nora sa deron. Hapit na alas 12 wa pa tay paniog to, ganiha wa tay pamahaw karon wala pa tay paniog to. Sao naman ni ron? Kay gutom na ko kaayo. Bako diha. Bakod. Manya sa bugas ang to. Gutom na ko kaayo. Kita utong nahan. Paniog to ani. Pit mahaw, buak. Mabay sa kwarto. Lakaw sa ko. Pagdali. Wala naman ni eh. Wala lagi. Huwag ko dalag bugas lagi. Nang sao naman na karon? Maulo gyapon. Kami bayo ta. Kabayo-kabayo. Wala tay pamahaw. Ba, Wala tay paniugto niya. mawala Sige, na gyapon na. og- Mawala. Kuan? Tulog. Mawala na ko. Anita dito bugas ayo pag inyong anak kay dili ko ganahan inani. Mawala na. Unsa man kang kagpuyo agay. Kapuyo. Ganahe.
tayo kasi ikaw kung kanon ko, ginawon ka na ako. Mawala ka din. Ay, ikaw kung kanon, ikaw kung ginawon kanon, maulit ko. Ilaw ka nito. Ilaw. Ako yun ba? A few moments later. Uy, yung mo. Kung saan naman yung... Kapit naman panihapon na pulo, ano naman putay bugas, ane? Kung saan naman taani? Kung ang tayo kaon-kaon, ane? Bakod ya! Bakod! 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 Unsa kog ka? Bakod ba? Bakod! Bakod! Asa kog ka? Tindog kayo, tindog. Kaya gito ko, animal ka. Oh! Tindog. Animal ka, buangat ka. Nawala na mong kagautom di hapon god. Wala nang gutma. Ihawang ta ka na ko karon. Animal ka. Tindog. Pangita dito. Ganito eh. Diin na kaayo ka, mamatay ta sa kaluya ani kagutom. Animal ka. Lagaw. Nagulat niya kay ngita po bugas. Hindi ko kita na. May kabayo na punta. What? Gago! Pre! Oo nga, pre. Kaya mga pre, kung makubugas lagi din, para panihapon, ha? Gahapon, ni apog ka dire, karon na napog ka nga. Sa may hulamon ni mo, pre, nga wala ko'y bugas saging na may... Now, okay, pamahaw, ay paniuto, karon panihapon. Nay, saging dia, pre, oh. Dito mo ka, saging, oy. San? Wa paniuto, wa pamahaw paniuto, tapos... Okay. Mani, pre, magbuang na, pre, ba? Ayun, balata ko na, basig mabuang na akong asawa. Kung ikaw taon, giraban na akong jiljiron, pre. Ah! Gago! Samat tayo, pre. Buang lagi na! Siya, ako mong giwat niya. Wala rin ang kagutom lagi. Pagdalag sa akin, pre. Adi, tumukaan, pre. Sige, pre, mauliin lang ko, pre. Ako lang bahala at turon. Pre, Tess! Tess! Oh, nadala ka ng bugas. Wala lagi. Oh no. Lagi mo kung dalag bugas ay. Bagay. Kapay-kapay lang niya punta. Kasi ka ba ito kayo? Wala na lang kutom. Wala na nagkutom lagi. Ano ba bagay, ane? Jesus, gino mo. Kuya, kuya, kuya. Nakakapit para kayo mga tuko. Tomorrow. Tess? Ano, Tess? Asa ka na mahal. Ginagawa mo. Ubsa mo siya. Asirit mga kawayan. Nabuang na ni ba? Ito, nabuang eh. Wala na siya bumaha. Wala ito nagtuwari kami hapon. Hindi lang ga. Kabayo. Oo na kami. Ay, Tess. Nagunsa man ka diha, Tess. Ay, ako nang giinit kay. Ingon na po nang ipamahaw, paniod ko, may paghapon. What? Yo, shout out time! Shout out to diyo sa Barangay Bantayan, Kapantalan, si Paridari Minyo, Boss Gong Sumagaysay o PG Panahon. Shout out! Shout out tayo ko ni Bridget Kunduyo. Og shout out ko ni Mela Yoban og kang Jim Nunez nga akong pagkumangkon sa Magallanes sa Gusan del Norte. Og shout out ko tanan sa kumang igagaw sa Magallanes. Yo, Batang Magallanes!